33 anyos na ligsan kuno na si Series patay ni Reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Usa ka 75 anyos nga tigo ang babae ang nagalas kini human maligsan sa Series Bus Jam Midabok dinha sa pedestrian lane sa nasulundan sa barangay Poblasyon sa lungsod sa Linungan nahitabo ni alas 11:10 antag na sa Sabado sa gabi, Hulyo 11, 2026 ang namatay nga biktima gila nga si Marilyn Paz Almendras 63 anyos og mulapyo sa barangay Luoka sa lungsod sa Linungan. Ang driver sa Series Bus gila nga nagaligis isa maong biktima nga si Francisco Tibar Valiente 58 anyos og lumad nga taga Escalante City, Negros Island Region. Nasiran nagadawat ang Liloan Police Station og tawag kalabarosaba sa usa ka disgrasya nga naglibi sa usa ka Series Bus. Ang traffic investigator sa Liloan Police nga mo'y nanguha og kasayuran sa hitabo libot yag nga kini mo ang biktima amitabok sa dalan dinha sa pedestrian lane. Kini maong driver o Series Bus giingon nga patuyang ra ang iyang kusog sa iyang pagpadagan hangtod nga diha miabot sa pedestrian lane. Mao sa pagdabok sa biktima hindan nga naigugid sa Series Bus og nalagpot. Pagresponde sa mga sakop sa Emergency Medical Services kon EMS sa Liloan, ang biktima gisuway pagkini og pagdala sa tablananapan pagabot ni gidikalan death on arrival. Ang suspect nga driver sa Series Bus gidagop usab dayon human na sa maong hitabo samtang ipasaka nga kaso batok sa driver ang kasong kalapasan sa Article 365 of the Philippine Revised Penal Code o kalapasan sa reckless imprudence resulting to homicide nga trasab sa piskalya. Balita nga nahipo sa Liloan PNP. Kato ba, sige ba na magkalimot sa Magaplas Ganunay Santone Herbal Oil magatabang matag adlaw nga tanan. Hinimo sa Yasto Health Incorporated mapalit sa parmasyak botika sa inyong lugar. Alas sa Regiosang Pilipino para sa Pilipinas yung katropa. Benji Talisik, XFM News. XFM Report. Santone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.